Akong gihimong pananglitan kung giuhaw ka maninguha kag makainom kay ngano man kundi ka mo inom og tubig igsoon kung giuhaw ka padulong gid ka sa kamatayon. Sama pananglitan igsoon nga gigutom ka unya kundi ka mo kaon igsoon mamatay gid ka og di mo kaon. Busa igsoon ang pamaagi nga mahimo kang magmadasigon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo sa Biblia. Bation nimo ang kauhaw ug kagutom sa pulong sa Ginoo. Kaysa samang paagi sa gikaingon ko na Mateo 4:4, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi sa mga pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Nga sa ato pa ang pulong sa Ginoo o sa kini kakalanon sa atong mga kalag. O sa kinahanglan mga kaigsunan nga diha sa atong kinabuhi, ingon nga mga Kristohanon, kinahanglan nga diha sa atong pagkinabuhi, aduna tay tinguha sa pagbasa sa balaang kasulatan. Aduna tay tinguha sa pagtuon sa balaang kasulatan. Muna siya sikreto nga mahimo kang magmadasigon kay ngano man nagtinguha ka man. Madasigon ka, mubangon og sayo sa buntag kay nanginahanglan ka sa imong pamahaw paniudto, manarbaho ka, unya alas 7:30 mao nay sulod sa imong trabaho, bosa gikinahanglan nga mosayo ka. Inana mga kaigsunan, nagtinguha ka kay nagkinahanglan. Hunahunahon nato igsuon nga ang pulong sa Ginoo labaw sa tanan natong gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo labaw sa tanan natong mga panginahanglan. Busa igsuon diha sa balaang kasulatan, hinumdumi nga diha nimo makaplagan ang katagbawan bisan kung ikaw gutumon ug uhawon kay matod pa sa balaang kasulatan o sa kalunhaw nga klase sa sibsibanan ang pulong sa Ginoo. Ikaduha igsoon, butangig panahon. Kung doon na kay kadasig igsoon, di lang kay karon lang. Dasig ka karon, ya ugma wa na. So kinahanglan butangan nimog schedule, butangan nimog panahon, imong gyud nga igahin ang panahon nga doon na kay panahon sa pagbasa matag adlaw. Matag gabi. Kay mao kini siya ang sikreto sa panalangin sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Daghan sa mga pastor, mga magwawali nga mga kaigsunan nagkalisod-lisod. Nagkalisod-lisod. Pero kana igsoon tungod usahay kana sa gitawag nga kakulang nato sa pagbasag Biblia. Muna hinungdan igsoon. Ako nang nasinati igsoon nga ang kalisod tungod na sa atong kakulang sa pagbasag Biblia. Kay ang sikreto igsoon sa panalangin matod pa sa Salmo kapitulo 1 bersikulo 2, ang iyang kalipay diha sa kasuguan sa Dios. Nagapamalandong siya adlaw o gabi. O matod pa niya, siya mahisama sa usa ka kahoy nga natanom sa daplin sa suba sa kasapaan, nga kansang dahon dili malaya og nagdala og bunga sa iyang mga panahon, og bisan unsay iyang pagabuhaton siya magmauswagon og mausab kana ang giingon sa Dios ngadto kang Josue. Ayaw ibulag ang akong mga pulong tun ikini adlaw gabi, ayaw kahadlok o ayaw pagtalaw ako magauban kanimo og bisan unsay imong buhaton ikaw magmauswagon. Na usahay mga kaigsunan kay ang atong pagkaministro, pagkamagwawali, usahay napuno naman ta sa mga sadlain igsoon. Na naman tayo noon usahay sa kabisi sa atong mga paginabuhi. Usahay wala na naman nato hinoon pagbasa sa Bible kay usahay iniguli nato kapoy na kayo, di na takahimo pagbasa sa Biblia. Apan ang prinsipyo sa pag-uswag, tinuod nga pag-uswag ug pag-asinso sa tao, adunay gitawag nga balance, level ang imong pag-uswag, espirituhanon og sa imong yutan-ong kahimtang igsoon. Ihatag sa Ginoo kanimo kung ang imong pagkinabuhi igsoon. Naa ka nagagahin og panahon sa pagbasag Biblia, kay dili bakak ang gisulti sa Biblia. Namingan nga, mga Kristohanon, kulang naman og mga supply, wala na may mga kuha sa isda, wala na may bugas, wala na may kwarta. Pero hinumdumi igsoon ang prinsipyo sa pag-uswag. Kung ang imong kalipay naa sa kasuguan sa Dios, no? Nagakalipay ka sa pagpamalandong adlaw gabi, no? Kung doon na kay kaaway, di na imo hunaon, kung gidaog-daog ka, di mo hunaon na malandong ka, nga ang sugo sa Dios nag-ingon, nga higugma ang imong kaaway sama sa imong kaugalingon, higugma ang imong sigkatao sama sa imong kaugalingon. So unsa may sakit sa imong buot niya na,
Basin hinuon igsoon, magsakit na hinuon ka sa kasing-kasing, high blood na hinuon ka, kay nga naman mga kaigsunan, kulang ka sa tulog, unya musaka na hinuon ang pressure sa imong dugo. Apan kung doon na kay kalinaw, ug matod pa sa Ginoong Hesus, matod pa niya, ibilin ko ang kalinaw, kay ang kalinaw maghatag kanimog kaayuhan. Kaayuhan sa imong lawas ug kalag ug espiritu. Muna mga kaigsunan nga, ang atong Ginoong Hesukristo naghatag og pagtulunan nga kinahanglan ang atong pag-uswag diha sa pagkinabuhi, kinahanglan but nga nato og panahon. Hatagan natong schedule panahon nga atong gigahin nga mao ning orasa nga atong tingbasa mao ni atong mao ipagbasa nato sa Biblia. Na nga sa akong kinabuhi igsoon, non ako'y mga anak, babae ug laki, igsoon kung mahimo, maminaw ko sa ilaha, sila'y mubasa. Dili nang ato mga anak usahay igsoon nagsige naghawi na ng cellphone o laptop o tanawan ng TV igsoon nagsige na nagdula niya, dili na nato sila hatagag schedule o panahon sa pagpabasa og Biblia. No, dako kayo kay gayunan igsoon, kay sa ilang pagbasa maminaw ka o makasabot pud ka, kay ngano man naminaw man pud ka. Mga pamaagi igsoon nga magbadasigon ka, di lang ikaw sa imong kaugalingong tibok niyong pamilya, himuan ni siya nga banding, himuan ni siya nga pakigrelasyon. Muna nga ingon nga mga Kristohanon, dapat doon na tay banding sa pagbasag Biblia mga pamilya. No, doon ay mga panahon, no, usahay mga kaigsunan, ang atong ginahimo pamahaw panito panihapon, nagkausa ang pamilya, apan hinaot nga diha sa atong devosyonal, sa atong mga tagsa-tagsa ka devosyonal sa atong panimalay, himo nato gyud sa atong tagsa-tagsa nga mahimo ni siyang mapadako. Matod pa sa balaang kasulatan sa Salmo 19:7 ug 10 nga ang pulong sa Dios lunsay ug putli nga maghatag kabag-o sa tao. Takos nga tinguhaon ang iyang mga tulumanon, busa kanang atong mga scheduling, ato mga panahon nga gihatag sa pagbasa ng Biblia, tulumanon mo kana siya ang takos tinguhaon. Naisay igsoon nga karon ng adlaw ganahan kag basag Biblia, sunod adlaw ganahan pakas, hangtod sa usa ka bulan giganahan kag basag Biblia. Pag-abot sa sunod bulan, nawala na ang imong ganas pagbasag Biblia. Pero ingon ng Dios mga kaigsunan, tinguhaon ta kini kay labaw pa kini sa bulawan ug dugos ug gatas. Mga kaigsunan, sa ato pa labaw pa kini sa tanan nga mga panginahanglan ang atong tulumanon, atong mga devosyonal sa atong mga panimalay, atong mga panagsimba sa matag Domingo, atong mga prayer meeting, atong mga cottage prayer mga kaigsunan, atong mga evangelism, tanan nga mga buluhaton tulumanon, ato ning gihigugma nga mga voluntaryo sa atong simbahan, igsoon tanan nga mga buluhaton ato ni siyang ginatinguha sa atong kinabuhi, kay mas bililhon pa kini kaysa bulawan o sa mga bahandi. Una nga sa atong programa igsoon, dala ni Hesukristo atong gitinguha nga ang tanang tao adunay kadasig, madasigon nga mutuon sa pulong sa Ginoo. O sa ayaw paglangan, palit na og Biblia. No mga kaigsunan, kung asa ka dapit karon sa nahimutangan, pangita ang namaligyag Biblia igsoon. Aron nga inigpalit nimo igsoon gaksa hagkinay na, kay mao na siya ang hinungdan nga makaadto ka sa gingharian sa langit. Matod pa sa balaang kasulatan, makabot nimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Sa mga kaigsunan, pasalamat ta sa Ginoo nga sa akong kinabuhi nakabaton kog Biblia, nga tungod sa Biblia sa hinahinay nga proseso, sa hinahinay nga pamaagi, nakabot nato ang tinuod nga klase sa panglantaw sa kinabuhi, tinuod nga klase sa pagpangandam sa atong kaugmaon. Kay kung wala pa ang Biblia, siguro igsuon usako sa nahimong nangandam pinagis pagpadako og yuta, pagpadako og balay, naninguha nga moadtog abroad, mahimong kwartahan, mahimong dato. Apan karon mga kaigsunan, ang tinuod nga kaugmaon nga mahimo kang usa ka matinud-anon nga alagad sa Ginoo, mahimo kang malahutayon sa pagpakigbugno sa daghang problema sa atong kinabuhi igsoon, mao na siya ay tinuod mga kaigsunan nga klase sa pagkinabuhi nining kalibutana nga adunay kaugmaon diha sa langitnon nga kaugmaon. Sa diha sa pagtuon sa Biblia, kinahanglan but nga natong kadasig nya mahimo kang magmadasigon sa pamaagi
Una, kinahanglan tinguhaon nimo nga mubasa gi kag Biblia. Doon na kay tinguha. Sama sa imong pagtinguha nga makakaon kag pamahaw pa dito padihapon, sa imong pagtinguha nga makatrabaho ka aron makakwarta. Muna siya mga tinguha. Busa sa Biblia usab kinahanglan magtinguha ka nga mubasa kag Biblia, magtuon ka kay aron makakabot ka sa kinabuhing walay katapusan. Ikaduha igsoon aron magmadasigon ka, kinahanglan nga magbutang ka og panahon, oras matag adlaw gabi sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Igsoon diha ni ana makabot nimo ang kadasig sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay naa naman kay oras o panahon, dili lang sa kabulan o sa katuig, sa tanan nga mga adlaw sa atong kinabuhi, kinahanglan atong ikinabuhi nga kita igsoon magabasa gyud sa balaang kasulatan. Kay tungod ni ana igsoon, magmadasigon ka kung magbutang gyud ka og panahon. Ikatulo igsoon nga mga pamaagi aron magmadasigon ka, hunaon nimo nga ang pulong sa Ginoo o sa kabuhing sulat para sa imuha. Di ni para sa uban, para gyud sa imuha. Nga kining pulong sa Ginoo, Biblia, igsoon adunay 66 ka libro, mga kaigsuonan nga diin kini nga sulat igsoon para gini sa imuha. Unsa may tuyo sa Ginoo aron nga mahimong lamdagan kaniya. Salmo 119 bersikulo 105, ang pulong sa Ginoo kahayag sa imong mga alagianan. Sa ato pa igsoon pagkalisod kayo kung ang tao maglakaw sa ngitngit, o daghan imong mapadulngan niya kundi ka mahagbong sa bangag. Mabangga ka igsoon, mapandol imong tiil, mga lungis, mga ibot na imong kuko. Way siguro magigsunan, mapaakan pagagbitin. Daghan kayo ang delikadong kahimtang sa tao nga maglakaw ngit-ngit. Sama sa mga tao nga way basa-basag Biblia, gihulagway sa ilang pagkinabuhi nga ngit-ngit. Kung naikwarta, halalas gastos mga barkada, inom dito, alas sa ginastuhay igsoon. Muna nga, ngit-ngit ang ilang kinabuhi, wa sila kahibalo, asa sila padulong. Pero kung nagbasa kag Biblia, besan pagwa kay kwarta, mga kaigsunan, ang imong pagkinabuhi hayag kayo. Na nga kinahanglan sa Kristohanon, magbaton siya o gunahuna nga kanang Biblia para sa iyaha. Unya ang Biblia igsoon kung imong basahon, mao kini siya ang maghatag kanimo og kahayag sa imong mga lagianan. Sa mga batan-on, usahay mga kaigsunan, ang mga batan-on karon wala nagibasa-basag Biblia. Sige na lang email, sige na lang Mobile Legend, mo na ba siguro na? Email, Mobile Legend. Mga kaigsunan ha, mga pastor mo gihapon usahay mga Kristohanon besag dili batan-on. Mga kaigsunan, ato makita nga wala tinguha sa pagbasag Biblia. Pero sumala sa balaang kasulatan sa Salmo 119 bersikulo 9, unsa may igahinlo sa usa ka batan-on, pinaagi lang sa pulong sa Ginoo. Sa ato pa gisulat ni sa Ginoo ang iyang pulong aron nga maghatag kahinlo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mahinlo ka, mahimong malimpyo ka pinagi sa pulong sa Ginoo. Hatagan kaniya og kahinlo sa imong kinabuhi, mawagtang tong mga dunot og hugaw sa imong kinabuhi kung ikaw igsoon og gigala magabasa og balaang kasulatan. Dalay ko ng Diyos, ang Diyos magapanalangin sa inyong tagsa-tagsa kapag mga Pinoyanan. Ako nagampo og nagadasig kaninyo nga ang inyong pagtuon sa pulong sa Ginoo kini hatagan ninyo og kadasig. Ang Diyos magapanalangin sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.